Wala mo guro tay klase ron bay kay wala pa man si sir. Hey! No. Sayang kayo kung balon ko doon, lami biya kayo. Mga on na lang guro tay. Asa ni si Sir Kasi Jay? abtantam na maundang yun itong kaon do. Asa ni si Sir Jay? Ambot Absin lang. pa man siya ron. Absin mong guro. Absin. Pero na ang ingon ni kuan, reser to niage. Ano siya kapuli? May puli? Naa. Naa daw. Yung ang proxy-proxy din ng maestro di ay. Lami kay mag-snack na lang koy. Ito man ako, iring, iring. Ikaw ba Ang yun? bataanin. Ano ka kadaming? Steve, ay nana si Uncle Bert. Ang dindot rin na. Ang isa nag-iring dito na sa luyoon. Hawan dreaming kid. Na. Awa dia Bert. Apil ka kaon. Isa-usa na ang balon. Oh, fish da. Ano pisda? Wala Isda na igamit gikan sa pa. Way lamit. Sama na, sama na. Manskin. Manskin ko. Balog. Ay, marshmallow. Balog. Ay, Marshmallow na. dami ko dito lang sa manskin. Kana alalami. Ano ba? Adobo ni ba? Adobo. Adobo. Lucky 7. Sama na yung tinapalaw. Sana. Ito man isa daw. Fried rice. Binuo ko kada ko dapong lawas sa timagak. Gamay ra kay kanon. Unsa naman to noy? Mga arda. Ang kanon, Abri sa sa likod lipi. niya, mga Abri ayaw sa pa na lipi. sa iwa ko. Sa din mo rin ko. Sorry mo, sudan ko eh. Tanaw daw. Hawa na Uncle Bert. Hawa Bing. Balik kauno ni mo niya ako. Lami ako di kayo ay. Oh, Sila pa. Ay, kupiyansa kay basig. Oh, Uto abrisa, na mo ako. abrisa, abrisa. Baka makabriya na. Mo ko abre ni. Nakay kwanda nakay. Tawa ka noy. Silyo may Silyon ganito man na ay. na. Suara. Gamay ra kay kanon. Abri. Di man maabre god wala man tay kutsilyo. Abri kanino? Di ko kabre no. Ikaw ra abre kay mo man na. Limahon mo kanimo. Wa sa dito kutsilyo ko. Ayan sa ako ni. Oh, di mo wala pa masisir ko. Mga oras na lami kayo niyo kwali do. Tanawa ko kanon ni. Jollibee, Jollibee. Sana all. Ako pantula ko yo. Sama na. Tuba. Unsa man na tubalid nga makahubog man na. Taka ra magkakoy. Tamis man ni kay naman ni ice. Oh. Unsa man ang ice? Asuka. Pina. Ano gabriyan na gid niya tinapay. Tanan oy. Bili baka wala sa tubig kita ra. Tara duha ni koy. Bigay ko tagaan. Pangatag, analit. Yeah. Balag to ba? Ito man Basta yan. minum japon ko anak. Siyempre. Oh, wala pa di kutsara. Hugo pa di koy kamo tanawon ko ko. Puno puno kay Hoy, tambok. mama ni makapagambok. Tambok. Awa pa fried chicken. Chicken. Ano ba, manok man na. Isda ko na kuha. Dalamihan niya kung sudan, no, gurami. Durami. Agad kay sudan kay wa kay pabalunan kay dako kay kakao. Ay, naku, di pa na boy dalit. May na lang ni, kinit tinapa. Lagi tinapa pero makakaspa man na. Makas pa, paghilom na ko dalit. Pagilom na kung duwa dia pagkaon ra gud mo kay basi maamtan sir may na lang. Makauman tagkaon bago sa maabot. Okay, good morning, class. Good morning, sir. Good morning, sir. Maon ka. Kasi nag-ingon sa inyo nga diri mo mga sa classroom. Si Kwan sir si isa kito? Ay si Dr. si Rizal. Sir, ang tawag ko itong sir, mukhaon yun na. Ay sa sir, bro, karon pa mikita si mong naong makin sa di ka sir. Ay, Taysa. Nagpaila-ila sa ko sa kong kagalingon. Ako si Sir Bert. What? Ako ang nipulik ang Sir Libat. Kay wala siya karon. Absent siya kay gisakitan siya itlog. Una nga paminaw mo sa kuha. Matay suga po ni mo sir. Basta ako sir, mukhaon ako. Kanang sir, asa din si Sir Libat? Ay naunsa man ka. Dong, nagpa-check up gani no, bungol ka. Iniubag yung lubot. Unsa man gyud tinuod sir? Ang iyang itlog o iyang lubot ang niubab? Ang iyang itlog ug lubot, daghan pagkana ni mo oy. Sir, nami pangutana nimo ba? Pwede ra ba may magkaon niya, mag-lecture ka dira? Ay, may problema sa kuna dong. Bahala ko sa buhaton niyo dira ah. Basta maminaw lang mo sa kuha. Gini yung maestro bay, dili stricto. Nindot kayo. Pero mura magbisyoso kayo tanawang daong oh, mura manigarilyo ay. Karam kalid. Parihar mo na si Muagot, tanawan na mong naong o. Dili ka kawatan, pero imong naong murag yung lupig pa'y kawatan. Uy, kinala. Uy, madunggan ta. Paghilom mo dito, magsugod na ta. Sir, unsay liso na taron, sir? Okay, our lesson for today is reading comprehension. What? Okay, the molag, please stand up. I will ask you some questions. Patay ako na may ipa-answer bay. Patay ka damulag English ba ako yapan juga ron. Uy, dam! Tendong na dam! Sige sir, unsa man sir? Okay, my question is,
What is science? Ay, science sir! Sila Goku sir! What? Super science! Oh, super science. Very good. You're very wrong. Goku na ang super science. Goku ang Goku gayo. Subject man ko ng science, no? Kung subject mo na. Tama. Subject. Science is subject. Man, yan na mulag. Dako rin tiyan. Tanawin mo tiyan. Ito super science. Ikaw si Majin Buu. Wow, magkaya ko. Sige, paminaw tang zero. Imno na ito na itong tuba. If were a bird, I could fly to church. Sungam tirada. Thought Nello that evening. Nello asked his mother, and they fly. Birds fly. Aray ko. His mother smiled and said, Nello, where are not your birds that can fly? As soon as he reached the school, he went to the library. He looked for books and friends, but he did not find how to fly. Unsa man ang gitugtungab niyo dra? I have a question. What Nello did in the sky? Sir! Oy, okay si Koy, murag naminaw jud ka ba? Sige, unsa man? Kanang, may I go out, sir? Lain akong tiyan sa iyang hidala makuhan, sir. Ay, tuba, naman ko yung ice. Ay, bilang ko answer ng mata O sige, ikaw na lang ulit. Ay, sir, si Nilo, sir, ni adto sa sky niya, nalibang. Takar ka. Si Nilo, niato sa sky, nilupad. Unya, niato ilabutay. Maunang nagnilo. Kabalon ako, sir. Nilubutay. Ay, tama ka. Hindi na kamuli. Ikaw na. Ay, salamat, sir. Makauli na yung ko. Oy, wala. Ay, wala ito ba? At least na kay tuba. Uli na ko. Uy, pabuta ko sa kawas. Bahala ka na. Okay, damulag. Kay human naman tong klase, ikaw man ang maka-answer. Ikaw sa maklinis sa tong room ha. Inluan mo ni before ka mulakaw. Hala, unsa to? Murag na yung gawas bay. Kumasa-basa. Unay mo. Nakigit ko eh. Stoy, damulag. Aminaw ka wala. Sir, di ko kaliyok sir. Ano naman? Sorry ka na stroke ka? Nisirit akong igit sir. Kaisan mo ko nito ba o? Mas gawa din uli doy. Uli nito, babe. Baho ang tae mo kayo. Saka na, uli na. Sige sir. Inay, bigyan mo batas, oh. Saan ba nilang inom, day? Sabi nila ko, ano ito, babe? Tuba, gina eh. Bahal man eh. Saan man yung tubaan eh. Pantong na nag-igit. Pastila niyo ng bataa. Pantay lang mo sa iyong sir. Tugaan ta mo.